Kinahanglan pa bang maghumili ko? O apagid mo kasabot? Ang unang pagbasa naghisgot sa pinili sa Dios nga giandam ng daan para magdasig sa mga tao, labi na gyud sa mga nawadas paglaom. Giunsa man niya pagdasig, matod pas atong ikaduhang pagbasa, nahimo siyang masinugtanon. Bisan siya Dios, wa siya makigtupong sa Dios dinhis kalibutan, wa siya magpaka-Dios, nahimo siyang masinugtanon nga alagad o masinugtanon hangtod ngadto sa cross. Mao ni si Jesus. Diri sa atong pasyon sa Ebanghelyo, niingon siya nga ayaw mo patawag nga Pangulo, alagad mo sa tanan. Kinsa kuno tong Pangulo, kinahanglang masulugoon sa tanan. Kamong mga ginikanan nga ni adinhi, sugod karon kinahanglan masulugoon na mo sa inyong mga anak. Okay ninyo? Dili. Ayaw na mo panugo sa inyong mga anak. Okay, dili. Mga hudas di ay mo. Kana bang magsigig kuyog sa Ginoo ba o niya? Di mo sunod sa sultis Ginoo. Di na lagi ko no tamanugo. Mao bitang nagkagubot ning atong nasod kay mga hinugo kayo ang atong mga leaders, kadaghanan. Niya karon panahos eleksyon, hala, hago yung panglamano anang mga kamot sa mga tao. Hapit na lang dili mamahuway kay magsigig yung lamano, siging suroy ngadto sa mga dapit nga suok-suok. Niya iniglingkod na. Ay na lang. Sa ato pa, ang tinuod nga angay butaran karon kanang liwat ni Hesus nga magpasugo gyud dili manugo. Naabay kandidato karon nga magpasugo gyud dili manugo. Naawa og naa butari og wa gani may pagwa. Naabay mga kandidato karon masama ni Hesus, andam mo antos og magpakamatay para sa atong nasod. Naawa og wa gani ay nalagbutar. Way kapuslanan kay di makaluwas ang tinuod nga manluluwas kanang andam gyud mo antos, di mahadlok mamatay para sa nasod. Ako gyapon ning mensyonon sa Team Duterte o Team Marcos, kinsa may duol-duol nila aning maong kinaiya nga anda magpakamatay sa atong nasod. Ay lagi mong tubag basta mangutan ako. Kuan lang ba kanang hilom lang para maning ako testing raman para lang po guide ninyo ba. Pero kay ni tubag man mo bahala na mo sa inyong tubag. Wa koy labot ana. Ato nang butaran kanang andam nga muantos og magpakamatay sa atong nasod. Pero kanang kusog kayong mupaantos og muamong-among sa atong nasod, di na ta mobutar ana nila bisan unsa pa na sila kainila, bisan unsa pa na sila ka dato o ka influential. Ngano man dili na sila manluluwas. Sama na sila nila ni Pilato, nila ni Herodes, sama ato mga high priest, mga pangulong pare nga maoy nagpatay ni Hesus og labaw tanan, sama na sila ni Judas Iscariote nga ni kuyog ni Hesus, ni kaon pagyud kuyog niya, makbudhi radiay. Kinsa dinhing mga asawaha nga musaad gikan karon nga moantos na gyud mo og magpakamatay para sa inyong bana, taas ang kamot. Wa gi usa. Anay mga tulo kabok
ni apas og isa. Pagka mga yawanon dahil ninyo, mga asawaha mo, sige mong dadaan ng lukay niya, naam dahil mo'y demonyo sa inyong kwan. Mo nang niingon si Jesus, Simon, Simon, nagampo ko nimo kay si Satanas gitugutan nga mo tintal nimo. Nangatintal dahil mo ron. Basin pag makabawi ang mga bana, kinsa ninyo, nga sugod karon musaad na gyud nga magantos na gyud og magpakamatay para sa asawa, din agin mo masuko sa inyong asawa. Taas ang kamot. Mayo kay naay pipila. Hasta ning mga nagsulob og mga Bartolome, mga hinasas. Gapanagan na sa giisa. Sulob-suloban. Mao na. Di ta makaluwas, basta inanir ta kotob. Sige simba, dadaan ng lukay. Kibaw ba mo anang lukay? Palma. Maunay ibutang nga simbolo sa martyrdom. Mauna mga martyr sa Mang Pedro Kalungsod, nagdaan ng palma. So kamong nagbitbit anang mga palma, sabot, anda mong muantos, anda mong mahimong martyr. Ug dili mo ana gusto, ilabay. Ay na nagpabinditahi karon. Mubindita man karon sa wap ang mabinditahi, pero ilabay lang na di ko muantos nimo. Simbolo man day kas pag-antos di ay. So magpabindita kay mo na kinahanglan mo antos gid mo sama pananglit, din amo manugo, din amo magyaw-yaw. Ana, mo na mga pag-antos, di na mo manglibak, labaw sa tanan, magsige mong palit og slat. Nga di na gyud mo muhunong og palit og slat, bahalag wa na mo ikaon. Total fasting man sa ron karong kuana, karong si manaha, ting fasting man. Ano? No, sige, katong mga lukay nga wap-a mga palma nga wap-a mabinditahi, kamong nagdaan na panindog mo. Nya dadang aris atubangan kay ato nang binditahan. Pero siguro nga mo antos na mo. Sige, dadang ari. Katong wala pa mabinditahi dito sa gawas ba? Katong humana ay na lang. Daghan man dahil mo mga latecomers. Nasakpa noon. Sige. Ari-ari. Pagkadaghana de eswa mo apil dito seremonyas gawas. Sige katog. Iisa ang inyong mga lukay. O Diyos, nga makagagahom, nangamuyo kami kanimo, bendisyon ni kining mga lukay o mga palma o himua kini nga balaan. Karong adlaw nagsangyaw kami nga malipayon kang Hesus nga among manunubos og hari. Magsunod unta kami kaniya pag-ayo aron usa ka adlaw ni ana mudangat kami sa kalipay sa bag-o ug tunhayng Jerusalem. Pinaagi ni Kristo among Ginoo.
Hinay naman kay mo muwara, mura mamog mga tiwasonon. Sige, umalik na mo nga to sa inyo mga lingkuranan. Nahinay lang. Manindog ta mga igsuon.